pagpadayag sa gugma sa Dios mo'y kinatibuk ang mensahe sa Semana Santa subay sa pamalandong nga gipadayag sa Santo Papa. Samtang andam na ang mga life-size nga maimahen nga gamiton sa pasos karong hapon. Si Demi Hernani sa report. Sa atong mga kaigsuunan nga nagsunod sa Sibya sa GMA, ang pamalandong ug hagit sa Santo Papa. Gugma may unod sa kinatibuk ang mensahe sa Semana Santa matod pa ni Monsignor Roberto Boy Alisna, team moderator sa Archdiocesan Shrine of St. Therese of the Child Jesus. Tuyo sa wagpamalandong sa simbahan gipahaom aron makabatyag ang katawhan sa kahulugan ug makatunan ang pagpuyo diha sa gugma. Iyang gibuhat ang tanan for the love of all. Wa siya magkwenta, wa siya magningil, unsay nabuhat nato nga tungod niana gilansang sa krus. Samtang padayong gipangandaman sa mga parokyano sa St. Therese ang usa sa mga dakong kalihukan sa parokya atol ning Miyerkules Santo. Matod ni Alisna, himuon ang pasus alas 6 karong gabii. Sa pasus ipakita ang mga life-size images sa pagpasakit, paglansang sa krus ug ang pagkamatay sa krus sa manunubos. Nagkalain-lain life-sizes images ang gibutang sa karo ug gidayan-dayanan sa mga buwak. Usa sa mga life-size images mao ang Dolorosa nga gipanag-iya sa Banayng Tupas. Si Monsignor Johnny Tupas, kanhi team member sa Archdiocesan Shrine of St. Therese of the Child Jesus ug karon rektor sa San Pedro Calungsod Chapel, mingo nahimo ng tradisyon sa ilang banay ang pagsalmot sa paso sa parokya nga iyang gialagaran kaniadto. Nagsugod sila paggamit sa imahen sa Dolorosa niadto pang tuig 2012 samtang nadistino pa sa St. Therese. Demi Hernani, Balitang Bisdak.